Padayag usab sa kapulisan nga dili lang kuno sila aktibo sa pagbantay sa seguridad, apan lakip na sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ay, bundak yo. Apa? May nagtawagan sa kandidato nga motabang sa pagtanggal sa mga posters nga gigamit sa kampanya. Pero kung ang kampanya angay kuno nga motabang ang mga kandidato daw ugma pindi gibo sila mga posters nga gipabilit ug uban pang mga campaign material sa kanilang lugar sa Bayan sa Davao. Kung ang pamalikala sinabi sa ang bigyan mo tumba na po na pinagi sa paghipo sa mga campaign material makita ang mayang kinaiya sa mga kandidato na angay kapanaginan sa ubang kandidato kung dili ngadto sa yanong katawan. Tanggalon nila ilang mga posters, clean up their mess. Kato mga gipang papilit, bitang asa, ang uban mang gani, laras na, bitang dili ilang posters, dapat ipuso na nila. So, we're gracious enough na mutabang pagpalimpyo sa siyudad sa Davao. Ipaimbestigahan ka lang sa Tara na, hindi. Office, ang usang kapulis sa Baganga Davao Oriental. Wala ko Ito. Nganyang hatag og sample ballot ako sa adlaw sa eleksyon. Testigo si LJ Indaan. Kuha kini ni atong adlaw sa eleksyon sa Baganga Central Elementary School, Baganga, Davao Oriental. Si SPO1 Richard Morales, usa sa mga nagbantay sa seguridad sa Mount Polling Center. Tapad niya ang mga bata hantong nga naghahatag og sample ballot sa mga botante na kasulod sa Mount Polling Center aron magboto. Kamatidan nga wala gibantog sa pulis ang pagpanghatag og balota sa mga bata. Sa interview sa Jimmy News, kini ang tubag sa pulis. Wala, punas. Hindi man bawal basta nasa